Ngayon ang pulong sa Ginoo dili siyang malisang nga mudawat og daotang balita. Lik-on ang iyang pagtuo ug nagsalig siya sa Ginoo. Tanawa ra mga igsoon. Bisan unsa modangat dinhi sa kalibutan mga igsoon. Moabot man din ang bagyo, sunog, linog, dili sa malisang. Kaya nga naman, tako kayo ang pagtuo ngadto sa Ginoo ug nagsalig siya mga igsoon. Mo kana mga igsoon, kay daghanan ninyo nadungog dinhi sa kalibutan o inyong nakita nga liki na ang mga karsada. Mo na kay igsoon, kung ipapulo nimo si Kristo sa imong kasing-kasing, dili ikaw malisang mga igsoon. Mo kana mga igsoon, mo na nga maggamit bitag nga pagtuo mga igsoon. Pagko kayo nga magpagtuo atong ganito mga igsoon. Kaya ang tao mga igsoon, to si Kristo bilib mga igsoon. Muna guys ko pa din o mga pagtungo. Para ito mga igsoon, gingon diri sa Salmo 116, versikulo 10, gingon ang pulong sa Ginoo, nagpadayon ako sa pagtungo, bisan mingon ako, nag-antos ako pag-ayon. Kung sa mga pag-antos mga igsoon, kung ikaw nangalagan ka sa Ginoo nga tinuod mga igsoon, suyan ka sa Ginoo mga igsoon, ikaw paantos ka sa mga balatian. Kung asa taman ang imong pagtuo mga igsoon. Kaya dili lamang totoo lang ang imong ginawat sa imong kasing-kasing, kinahanglan lig-on na pagtuo mga igsoon. Kaya diyang nag-antos ka, diya pagsuway ang imong pagtuo mga igsoon kung asa taman mga igsoon. Ang mga pag-antos mga igsoon, mao ka na mga kasakitan sa imong kinabuhi mga igsoon. Mao ka na mga igsoon, sukdon sa Ginoo ang imong kasing-kasing kung asa ang imong pagtuo pagsalig nato sa Ginoo mga igsoon. Mo ka na mga igsoon, kung ikaw magtikag nagkapangalagan sa Ginoo, nga tinuod nga Dios nga imong bilagaran, diya mapapagsuway sa Ginoo mga igsoon kung asa tama ang imong pagtuo pagsalig nato sa Ginoo mga igsoon. Mo ka na mga igsoon, kinahanglan sa karon nga panahon mga igsoon, pangitaon nato ang tunay nga Dios na buhi nga mo'y nagbuhat dinhi sa langit o sa yuta mga igsoon. Mo ka na mga igsoon, susihon nato ang atong kagalingon aron dili kawang atong pagsimba pag-alagad ngadto sa Ginoo mga igsoon. Gusto ka makabalo kung tinuod nga Dios imong bilagaran, i-acknowledge ang Holy Spirit o pangutan-a kung imong gisudlan tinuod ba mga igsoon. Mo ka na mga igsoon, pag-remind lang kini mga igsoon, kaya nga naman si Jesus kadol na dinhi pagbalik dinhi sa kalibutan mga igsoon. Para ito mga igsoon, naging diri sa pulong sa Diyos, Marcos 2, versikulo 5, naging unang pulong, nakita ni Jesus na dako kayo ang ilang pagtuo. Kanila, busa mingon siya sa politiko. Kini ko sa politiko mga igsoon, dako kayo ng mga sala mga igsoon. O naghinulsol siya ngadto sa Ginoo mga igsoon, tungod sa ito kung pagtuo, siya mapasaylo sa Ginoo mga igsoon. Basta nga imong pagpangay pasaylo sa ngadto sa Ginoo mga igsoon, nagikan sa imong kasing-kasing mga igsoon. Kaya ingon si Jesus dire, anak, di pasaylo na ang imong mga sala. Tanawa ra mga igsoon, kung ikaw di ay nagpangay kag pasaylo ngadto sa Ginoo nga hingpit sa imong kasing-kasing o kinasing-kasing o gawas imong mga tunay, ingon si Jesus, di pasaylo na ang imong mga sala. Tanawa ra mga igsoon, sa mga words ng diay, nagkasing-kasing di pasaylo na ka ni Jesus mga igsoon. Walay lain makapasaylo na nato din sa kalibutan, only Jesus lang mga igsoon. Siya lamang ang muluwas sa mga kinabuhi. Aron dili kami adto